Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Unya miingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini aron kamo magpabiling buhi, ug makasulod ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw dugangi ni kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo kini kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila ni ining tanang mga balaod, moingon sila, sa walay duha-duha ang katawhan ni ining dakong nasod, maalamon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan kansang Dios duol kaayo niini, ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato sa dihang mosangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong, ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat mahisama kita sa unang mga bunga. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat, ug dawata nga mapaubsanon ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua, tumana kini. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod, ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus. Ug namatikda nila nga may mga tinun-an ni Jesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tawo. Kay ang mga Hudyo gud, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mokaon ang mga Pariseo, kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi, ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado kun dili pa nila kini kaugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat og gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Jesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod, ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw ug kamot? Si Jesus mitubag kanila, wala gayod masayop si Isaias sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaias. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tawo. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tawo, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya.